Guys, good morning. Welcome back to my channel, Ate C Vlog. Please subscribe my YouTube channel, guys. Ate C Vlog. Karoon di paningat ko, guys. Muna nagarit sa naong kay. Di da pagkos lakaw din nga tukos ang igsoon sa pikas barangay. Kay nagkuha ko sa punong ihatag na sudan. Nit-nit man, guys. Okay, guys. Kasi kung itagaan o kani, marami sa og kuhan, guys. Kana na murag paklay siguro ni na baka siguro ni kay di man baho di man anghit unsa kuan shout out sa igsoon diha Basilisa Sumampong nakuha na nang at imong gihatag sa ako spaghetti og biko spaghetti og biko lamig diha wala ko mula sa ibabaw kay basig way tao dito ahot na lamang bikuan na mga ni spaghetti o biko tara mani spaghetti lamig ipagkaluto, guys. Ang biko yan na amo pong ikuan tunga sa ang igagaw nga katong gibinilan habang wa man daghan siguro nasawa na pa siguro sila sige sila lutuan ni dapat kuhan itong manok tunga sakto kay wak misod andare kay wak pagibingli atong purigaba na pag umangkon are ang alaga mau ni ang bilin manok lamig ni, guys, para hangin kuhan ang among sikat paniot lamig. Salamat sa naghatag o sa nagpa-Thanksgiving si Michael Sumampong ito sa kuwan karon. Shout out dihan mo doy sa Korea ang pingdiha. O more blessings to come. God bless you. Thank you for watching, guys. Bye bye. Yan, guys. Parang lamig guys. Baka. Lamig ni pulutan. Tutunuan. Lamig guys. Parang lamig kaya magdagdag ko ito, guys. Lamig, guys, oh. Lamig pagkaluto, guys, oh. Itson manok nadak guys pagkanan na ang alaga, guys. Okay, magmukbang ka, guys. Huwag mo mainputan yan, lamig. Ang kami guys. Pero di na hotdog kay. Di na hotdog tagtag kay. Muli kusbay unsa. Amin dadon. Imukbang. Dagdag na unsa sa gabi. Sa bahay na magkulo ni Mauro. Okay, alright, guys. Kay allergy rin yan. Daga. Manok. Kaning aning pagka sa malaga, guys. Kaya karidi sako ulo ni, guys. Ulo ya ako mau kani, guys. Namanya kain tapos kaning ang salin mamayang gabi. Spaghetti, guys. Dessert.
Dapat isip kinaan guys. Tagang marot. Ini ako Ini ko. Ya guys. Ini ko. Mana ata guys ha. Yummy. Thank you for watching guys. Bye bye.